Unsa nimo nga explain nga na Ginoo nga di man nato makita. Example, ang hangin, di na to makita ang hangin. Pero nagtuta nga nay hangin. Dili nimo makita ang Ginoo, pero kabulo mo nga na Ginoo, paunsa man nimo naibaw-an? Pinagi inani. Bukid sa lugar. Pinagi sa lugar. Bukid. Ang answer bitaw nganong mutuo ta bisag di na to makita ang Ginoo. Langit. Kung naay gibuhat, naay nagbuhat. Kung naay gibuhat diri, naay nagbuhat. Kinsa may nagbuhat lugar na? Kinsa may nagbuhat sa tanan? Mo na akong buot pasabot. Maski sa kwan, maski sa anak, maski sa imong mamang papa. Ino nila nga nagbuhat sila, gibuhat nila ang ilang anak. O gibuhat nila, pero dili sila mismo ang nagbuhat ato. Ginoo. Kaya nga no, kung ikaw mismo nagbuhat dana, kabalo ka unsa na sila, kabalo ka magpapurma dana, kabalo ka kung giunsa na nimo pagpurma. Unya dili man na siya mapurma nimo, kalit na siya magawas. So, dili ikaw ang nagbuhat og imong papa og mama ang nagbuhat na sa imong kaugalingon, kundi dili ang Ginoo nagpurma sa imo. O gipaagi lang sa tiyan sa imong mama, gipaagi lang sa selula sa imong papa. Usay magingon ta nga tukog niyo pero wala kabalo kung nganong tuo ka sa Ginoo. Ingon dila nga. Ikaw nagbuhat na niyo ta. Oo gani. Ina na ba kung unsa inyong makita diri, wala na ilain king kinsay nagbuhat na kung dili ang Ginoo ra.